Hi guys, welcome back to my vlog. Adto ta karon sa ubos guys kay katong akong giingon ba ganina nga ug makalugar ko, musuroy ta dito sa katong balay sa parente sa kuan sa akong pares. At mudulhog ta karon. Uy. Nagsapatos may usa. So padung ta dito guys, unya magmotor lang ta. Dool ra man na siya. Nagdakog charger kay dito na lang ta magtiwas og charge. Hi Miming. Ngano man na Miming? Nganong saba man na Miming? Dagat na adi. Sa dagat na adi guys. Aw daplin di ay sa dagat. Dili sa dagat. Hana dek suga ng fountain. Fountain ba na siya? Cross, dili fountain. Kuana wishing well. Wishing well di ay daghang suga ang wishing well. Napa day daghang naninda diri sa Daplin o. Wishing well, mao na siya wishing well. Hi. Dili kay dako balot ang dagat. Nay nangaligo ay. Ay na isod na. Sa akong ilong nanap. Ito lang di ko gamay ato ko ano.
naa sila sa likod. Daan na sa sulod. Likod ka to na bisita. Uy, dili mang kuan ha, manggawas ha. Uy, si Kylie. Sumaon ni diri ang daplin sa dagat. Nice kay view diri. Ngit-ngit lang, ni action na manggug ngit-ngit alas 6 naman sa gabi eh. Nao. So nindot kaayo diri kung adlawon. So naa na ta diri guys sa daplin ug dagat. Sumo na ang view diri. Gamay na lang ilahang bisita kay nanguli naman ang uban sa syudad unya murag tulo ra ka buok ang kuan ang higda diri. Pisko kaing hangin diri dapita. Ya ang bawod kay saba ang bawod pero nindot paminawon sa dunggan. Wow, nisiga na unta to. Nindot kay kuan oy. Nindot kaayo ang bawd. Kana diha, gitawag na siya og kusina kalsa na diha o. Na sila yung swimming pool diha unya pag bagyo kay na napuno siya og mga balas. Gilimpyuhan pa man siguro na nila kay napuno na unya wa pa sila nanawat karon og event. Kining ilang tupad kay kuan sad ni dako nga balay unya dako sad kaayo upuan diha o kanang lugar diha sa likod unya manawat sad na sila og naay event si diha ang kuan naa diha usahay ang venue sa kasal sa dibu karon kay naa gani ka party basig nag-reunion na sila. Kana diha nga kuan kana siyang tupad nga balay nga hayag kay kanang naay green nga tent naa diha. Naning kamot oh. Magprito kuno siya og lechon. Magprito kuno siya og lechon. Daghan na day aning handa, Glads. Ay, ikaw kinipagsiwan niyo sa kasimanan niyo ga. I-frozen na lang ng uban. Kaning ulo, pwede pa. Pamlimon sa. Ito ni guys. Gagmaya po ng gidugmo po na nimo imo ra ng kordason og prito. Oh. Saan na dai? Ada sa lang. Para kanimo nagkamay-gamay na ko. Mga ka. Maunay ang katong crabs. Crab meat. Crab meat. Unya kani lami. Dili ay Ah. maboy na lang. Nagtuo kog Kanding. nagtuo kog katong Kanding. kanding ba kaning kalderita nga kanding kiri di ang usa pork kalderita di ni siya. Dili ra. Unya crab meat. Pork kalderita again. Ano naka-order? So duha ka order. Sa trend ba po na. Hmm? Mapay among pag-uli guys, gikan sa ubos. Nag-video kami dito. Creamy, makoy.
Saba kay si Creamy ug si Makoy. Oh, kaon na ta karon ha. Kaon na ta. Hello. Hello, Kaskas. Very good, Kaskas. Very good, Kaskas. Oy. Very good, Kaskas na mo, oy. Very good, Kaskas. Uy, si Yum Yum. Uy, na si Yum Yum. Ah, gaduwa dayon. Nagduwa dayon si Lucas o si Yum Yum. Sus. Ay, hugaw ka, hugaw ka. Sus, sus kanya ah. Oh, nagduwa gyud dayon nagduha. Nag-video kami dito, guys. Yeah. Nagdata og paksiwonon, guys. Atuan yung paksiwon karon para umapuhon bahala dugay ta mo mata. Basta kay naluto na ang paksiw. Di na kaigo atong kuan no, katong kaliren nga dako-dako. Ani na naman ang kaha. Kas, naan kay kuan lami, dadaan ka bukog. Wow, kalami di ay. Kalami di ay oy, gidadaan magbukog si Lucas di ay. Wow, kalami anang bukog di ay oy, very good daw. Hala, magsalin di tagpar kang lumi ano. Ano ka? Oh, yata niya. Ah, Oh. we will get for you, me. Ano gaya, oy? Ano na? Oo. Sige na. Oo. Ano na? Lagay. Ato dahil salinan si Yumi, ani gamay guys kay ganahan na ba ni siya mukha og lechon. Kay umabaksiw ni tanan, di na ni siya ganahan mukhaon. Katuan na lang siyang hatagan daan lainan na to para iyaha. Ano na siya, ganun tagaan mo ko niyang bukong nga na may dagkong mo, di ba? Uy! Gitagaan bukog si Yumi. Guys, ni Kuya Amay ba? Wala kay ni kaon huna-huna so ni Yumi anong tagaan man ko ninyo bukog nga na may daghang unod diha. Yon? Unod imong gusto yon? Ayon? Okay, so mao ni ang ato ang isalin ni Yumi kay ganahan kay na si Yumi mo ka og unod sa lechon.
kaya bukog. Asa man imong bukog kuan bilin na kuan tong Lucas ron. Isus, dara si Yumi guys. Oh, happy ka si Yumi guys. Naa siya, lechon. Naa lechon si Yumi. Makaon ni lechon si Yumi. Oy, kani gyud si Yumi guys kay ganahan kay ni siya lechon kay pag first day niya gidire nga amoan ni siyang napalit dito sa ubos ba. First day niya diri sa balay kay naami daghang stock nga lechon adto kay naaman to'y daghang mga okasyon unya naka-stock mig daghang lechon unya mo iyahang sige gikaon wala siya rice sige lang gid siya nagkaon og unod sa lechon mo ni siya nga naanad gid ni siya kanang lechon og kahurot sa lechon kay kanang lisod kay siya pakanon kay di mo kaon og laing sudan kuan ka nang gagmay kay siya kaunon ba niya pero lechon gani kay kuan ka nang daghan siya kaunon pero palanlanon lagi pud og unod kuan kay ni siya pilian kay ni siya kaon oy pilian kay ni kaon siya mi pilian kay ni kaon siya mi pilian kay ni kaon siya mi ay ay sus okay ay sus ay sus ay nagparahig nagparehag si Yumi guys, oh. Nagparehag si Yumi guys. Si Yumi nga hilig og lechon. Si Yumi nga hilig og lechon. Sus kini ay. Lechon Yumi. Manakay magluto na ta. My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide. So, dili na ni nato butangag dili na niya butangan na itong mga lamas guys kay daghan naman siya lamas ang iyahang lamas wala gilabay apilo na itong lechon o pilo na ito o paksiw yung asa man na yung ayaw diha yung ayaw diha yung sama na atong butangan o pineapple juice kay ang lechon pagkaon na mo ganina kay parat siya nang di na nato butangag asin pineapple juice o suka ray ato ang ibutang tilawan na lang ni unya ini bukaw kung kanang pwede pa ba nato butangan o kuan kanang tuyo kay aron dili siya mangluspad tanawon ba pero uparat gihapon siya bahalang mangluspad na lang siya kaysa butangan nato tuyo samot siya kaparat so butangan nato og pineapple juice para maoy iyahang sabaw. Karas din kagikan. Tangan po na itong suka, guys.
ato sang initon ang kuan guys, apilo na to init ang shrimp nga kanang sobra. Kas. Maglungag ko para ilaha bay. Maglungag lang ko para nila. Oh. Nakakaon ba sila gabi eh? Mura ba yung gula? Magluto lang ko oy. My first impulse is to run to your side. My heart's not free, so I must hide. Atong lutuan og kanon ang mga dugi na to, guys. Kay aron makapanihapon. Uy, mura kag shower ani ba? Ikaw na yun eh. Teka, ano yun? Beyon. Yung. Ano na? Wala yung yata. Wala naman lagi yung tubig. Tubig kas, nekas. Humani, yumi ha. Ikaw na pala inom ni humani, yumi ha. Si Lucas kay nainom na nag-isog pinadaflin ka. Ayun siya ka na ang sino may kadyot sa kas. Mura na ikong sa yumi mo doon. Okay. Pinadaplinan kay siya ni Tilap. Ano kang yumi kas? Yung. Bay, ito yung baon kay matangol sila, bay. Ikaw mo? Ano ito mo kami
tangan o kanina dyan na si Miming gasigig saba. Naluka na siya. Naluto na atong paksiw guys. Unya, relax na ta karon kay kuan na kanang alas 9 na kapin. Unya, thank you for watching guys. Unya, please watch more. Sa bag-o sa ako ang channel, please subscribe, like, and share. Bye-bye!